dali ka mauto kay need man nimo, which is unsa may need nimo, kwarta lisod man koy kwarta, kunay mo hatag nimo hope, which is through religion, hatagan kag religion, murag makaingon jud ka lang mo ni akong hope religion. Sa akong mastorya Brad kay dapat mag-observe ka sa unsay imong gisudlan nga minana gani kulto ba na or unsa kay ikaw magay maalaot na Brad. Bay, na ako'y kuan pangutanan ninyo bay. Namo unsay masulti niyo in terms sa kulto. Kung mo mention kag kulto, unsa may kulto para ni? Ako agikan pagkabata, ang ako adjong first nga masudyo ko uto kay kuan against God ug ungo-ungo ug sacrifice. Ikaw bay si di kulto para nimo bay. Para na ko kanang bugnaw kayo. Di ba? It's cool too. Wa jud kay lami buang nga gay. Walay jud kay. Ganiya wala Brad tayo. Ikaw Brad. Unsay may idea para kulto nimo Brad? Kuan mura siya kanang grupo nga sa ko ha, mura siya kanang grupo nga nasa lay kanang laing tuhuan ba. Lain to dili sa man Ginoo gyud pa tuan or Ginoo pero lahi nga Ginoo. lahi na Ginoo. Oh. Okay. Ikaw ba rin, pwede mo ma-explain ba ka ng about issue karon ni Senior Aguila ba? Unsa may nitabuan na ba? O karon init kayo, nasyak ko sa kuan kay makarelate sa ko. Ano ko masako kay first hand naa sa koy na encounter kay ani personally. Kani kay murag padung sa mi ani pero salamat kay nawagtang siya sa akong kinabuhi. Pero kani about na siya ni Senior Aguila, kuha na sila grupo, kuha na sila kanang used to be a civic group, pasabot na civic group non-profit. Wa na sila nagkwarta, no hay pero karon nakita ninyo daghan kayo sila mga naaberya o daghan sa kayo ni testigo against nila. So unsa may naa-dira ba? Unsa may kanang Ang pangutan ako ba like unsa may nibuan nimo ba? Wala actually wala sultihan na ka, wala jud ko idea gid aning kuan jud. Kanina Socorro Bayanihan Services Incorporated or SBSI. So can you give us more info like unsay paagi nila or do you think na like unsay paagi nila ba like unsa na simbahan ba ni sila or is it a company or unsa man sila simbahan? Mo giingon nga kulto kay naa sila'y kuan leader nga giila nga si pangan giato Brad, Senior Aguila. si Senior Aguila nga nagpangan ang iyang pangan jud tinuod kay si di na siya kana ang iyang J Renz day si J Renz nga nag-edad mo siya 17, 18 sa bata pa siya ani nya karon 25, 23. Moto ang bata gi-exploit na mga bata, gibutang niya sa gi-training niya military nya kuan sad kanang iyang iparis-paris minor de edad iparis sa 18 nga laki, 13 nga babae iparis sa kuan nanay nang gawas ron nga iparis-paris og ipahalok pa gyud. Di lang kay kuan ipakita na dyan sa video. O kasal-kasalan dahil sa Piyawa no. So diri ba nakabutang diri ba na giimbestigahan siya ba due to kanang alleged ko no na child rape, sexual abuse, forced labor ug child marriage which katong gingon within their group lang. So they also gi-manage po nila na makasecure og public funds kanang tungod sa ilang members na mo surrender sa ilang social welfare benefits. Ang ilang leader ba ni claim sila na mo na bag-ong Messiah or bag-ong coming of God. So also ang mga biktima ni testify na ang gi-follow nila si Senior Aguila kay ang lang rules kay law gid na like mao gyud na sa kalibutan. So ang pangutanan nako ninyo bay para nimo bay, do you think na ang violence gyud kay mao gyud or manipulation mo hitabo gyud na ba sa kulto gyud mao gyud na siyang kulto? ako alang sa akong part kay naa sa jud ng violence kay nganong kuan man gud ang kulto para sa ko kay murag gibuhat man sa usa ka tagod makasasala nya kuan sad ba nya kita kanang una na i-manipulate jud nila para maabot sa iyang grupo igaabot non-profit pa kunay na una wala pa kanay kwarta magkadugay na magkadako ang kwarta magka-greedy man ang tao mo nang para sa ko na jud na violence. Okay. So ikaw ba ano mo pada anong for example kung let's say kung kulto ni let's say kung nanay violence let's say na manay manipulation ano ang mga kuan mo na may masunod gyud nila kay anong mapadayon man gyapon like anong nagi mo follow nila ba unsa may tan-aw nimo anong nagi mo follow sa ilang kuan ba like daghan giking tawo Kanang mura pod na og kanang ilang tanaw Ginoo ba pero sa atoa kita nga natay Ginoo is dili na to makita pero naara sa tong pagtuo sa tong faith gani pero sa ilaha is naa diha ang tawo nga ilang gituohan as Ginoo nila nga
nga mao gi ilang Ginoo or leader nga tanan nga unsay mga ipabuhat niya is para nila sakto. So mga parents pud sa ginikanan sa mga ginikanan sa mga bata nga mo nay gusto nga may tabo nga mo lagi na nga bata pa pares og mga idaran. So wala gyud sila choice kay naman sila diha nga part sa kulto nga dapat mo-obey sila kay mo Ginoo biya tan-aw nila na. So mo Ikaw Brad, like kanang unsa kay tan-aw na to na kuan ni malikayan ni ani Brad na maabot sa ani na sitwasyon ba na daghan na kay madamay, daghan na kayo ang grupo, dako na kayo ang kulto. Okay, sa para sa kuha kay grabe gi manipulation. Wala kibaw nga nadi kulto dira takibaw si Richard ay kulto. Di ba? Para nimo ba like unsa may buhaton ka nato na I don't know na dili mawa tani ba or counter na to ang kuan unsay tawag ba? O mapalayo ta sa kulto ba dili ta makuha like unsa may matambag nimo sa mga tao ba sa matang taga probinsya na mga way alam or mga kanang gitawag og kuan ba like mga ignorante ba. Ang ako mas turya kay mo tuon lang gid sila sa atong unsay gituan na lang nga Ginoo ba kanang for example to sila What if what if ang gituan nila kay kaning bata o kaning 22 years old kana ilaha na gyud na Brad. Di ko ako na. Asa ko lang mo, interrupt lang okay. Sa ko lang kay na Brad kay. Oh, mo minamat-an nila good. Depende minamat-an mo. Depende maguna sa kanang. Walay naka-guide no. Walay naka-guide nila. So Sige, kita ikaw, sa tuang kita mo naa sa gawas murag wa ta silang box ba. Nato sa kuan. Di man ingon nga di sa tayo pa sakto ta pero para sa tuwa murag magug di ta murag sakto pero mingon na jud sakto para sa kuha kay kita mo nakakita sa tinuod. Violente man gud sila good. Dili sila kay violente kay selective man sila. Ang kana ilang leader paminaw selective ra la nasakpan la kita murag nasikwati taron na murag nagawa sa media tong kabuang di na naipahibaw sa uban pero mangita sila magkagusto gani siya sa kababae nga murag bata iya ra nang kana ra yan kuno di niya nihatag tanan kay masikwati magibawan niya violente man din itong Ginoo nga Ginoo pero wa kibaw uban mo nang uban mo dipinsa gyapon niya pero katong iyang gipang haras mura toy nakaibaw so iya ra to ingnon tikra na sila in short kuha na manipulate ra gyapon. Para nako ni boy ba murag na kay kuan ba pila ko na experience na ba. Ako ba na kulto di na jud minana nga experience ba story na ako sa mua kuan dalion lang nato kuan siya nang niadto siya sa mua sa inyo hagong balay niadto siya sa mong balay kuan siya kana nga 2018 siguro to niadto sa balay kay pare siya sa Igagaw pagadto niya sa mua nagkuan siya nga na kibaw do siya mo ayo kanang faith healer daw kon siya ba nya gikan do siya army mo na to after ato ilang Mindanao man to na dito na ko nakulbaan kay niana siya nga kamo mga laki ay kablaka dadun lang ta mo sa Mindanao kay ipakita ta mo sa kanang mga gold or unsa ba mga kayamanan ana siya pero ako nagduda jud ato kay before to nahitabo na while naa siya nalamig si kasuhon kita jud ko about sa gold og mga terorista minana basta ang ending ato magmisa siya sa mua pero ikaw kibaw man ka di ko religious yung tao pero makibaw ko iya misa balik-balik rang wali nya ang balay di na magaga design para mahimog simbahan naibi tay balay para simbahanan jud di jud na pwede bisa ka mo silingan nga fikan jud mana sila di na pwede to restart by inyong balay himong simbahan pag himog simbahan nato kibaw ka sa pinaka worst na ang amo ang kuan jud brad amo ang mamiri na siya mamiri iya dong gipahilak og dugo pero nasakpan sa akong tiya pagtan-aw niya nga naay samad diri sa tiil na siya samad sa tiil gikatan pero before na hitabo ninggawas ado sila kay nasli kaon siya rin nabilin sa balay pero ako wa jud gos-gos mo naro ko sa kwarto mo na time nga wa ko sabot lang gibati basta kan buhaton niya para nay mutuo niya more on influence siya ngita dyan na sila trick nangita gyud siya way na murag matuyok ang manipulate niya so daghan na kayo nanimba sa mua na mga tao nga nausab mga pila ka ba like example kanyo give us pila ka estimated manimba sa inyong balay mapuno na mo kuan buta na to di ko mugawas good basta magtapok nagi sila sa mua nara ko sa kwarto di ko mugawas so mga pila ka let's say 30 ka buktaw na dili mo daghan na kayo na pero puno jud kayo kay ba gamay ra ba kita mo balay mas gamay mo ginani ra jud nya maglingkod na sila mura naging sa misa like daghan kilingkoran maluoy ko sa mama dito ko na kana maluoy ko sa mama nga gamay lang siya tog pero kita ka nang happy sila kay tungod man na ice na oy
Kita ka na ko Ana na stock. ayo bro. Pero kan mo to, ang kapait na kay ako kami may mahasol amo ang kwarta, nya amo Ay, dili din na mo. Di mo mahatag siya day. ay mo hatag mo mag-amot-amot siguro mga membro, mo gana. Pero ang kamo ba hasol ba? Nganong ari man sa mua nya ikaw sa anak masamukan murag maluoy kasi mama nga siya mo nagkuha niya mamulaw siya kagabi matog di wa na tarong ang amo ang balay brad daghan kig mga tao brad nagsikit-sikit yani tao straight ra jud tog kay para Ay, magsigo sisa- nila. Ang membro ato matog. matog. Matog So sa nay mga- mo ng hotel, ang- simbahan, hotel pagid. Ya ako hayahay ko sa kwarto di ko ka feel kay ako man dito nya murag ako ba. So dili jud ko magpasud. Di ko pasod, di ko pasod. Ang ako Pero dito mama ta try pasod ang dito. iyong mama. Ningon Wala, ang wala. mama na pasud lang ako na. Diba? Ay mama ganat ako dito. Pero Pero bay di man, niya bay padayon na bay. Unsa may naitabo bay? Human na to bay. after ato murag nakaingon ang ka worst pa jud ni hatag siya po kay Facebook nako. Hatag Facebook na military da siya pero tanaw sa pa picture kay Photoshop jud king now. Photoshop jud kayo king koy jud kayo. Army siya pero barangay tanog. Di wa jud siya. Nya mo na to hibaw-an na mo nga sa inayawan magdada siya og siyang kaliwat moari iya magpapa natingala iya mo kon magdamag bayong nga nay pusil. Di man Da nga, siya og bayong nanay pusil. bayong So pero dili iyang na mga mga ingon ang mga violence bay. Oh. Nana po'y violence. Sakto gini ang call. Mo gini Nga to mga na, one dili- of the ingredients sa kulto. kuan ni siya dili jud ni siya kanang mugna-mugna nako. Pero wala sa First hand jud ako ni na kuan. wala sa gikuan ni mo mama like gipugos nga naa naman ka siya armas something ana para lang gyud makastay sila dito. Kana nga story wala na siya kaabot padong na tana pero kanang kaingon nang gawas ang mga kuan dito pa na sa inayawan which is balay sa akong igagaw na nakaanak man sila nahinahinay sa hawa nya mura Murag ni adto sila sa Cebu. murag buwag sila nana naiba na to Cebu Awa gud. mo tong uban natoy makitaan sa 2016 na naako sa katong ay di sa lain sa katong nakitaan ako nga makalit lang mo mga matay lang kalit mga kuan kay name patpusilon ba nasa kuan sa mga taga Bohol ako mga amigo mo sila na ay kuan gipos sila sa mga pulis diri mga rebuilding nga naka-eskapo sa Marawi nga gubat mo na to cut the story short kuan na kay kwato wala ko sabot sung gibati kay daghan kog problema sa trabaho problema pa ato nya mo na to sige ra jud ampo kung ani ana jud ko nga ikaw mo jud ang gituhuan magsimba sila di ko mo simba nila ang ending kami sa kong previous partner mo mga mi mo ana sila asa mo mga manimba mi pero while nagsimba sila ako jud pamukha nila asa mo simba mi musimba jud ko sa tinuod nga simbahan di jud ko mukuyog nila mira mo silingan ingan naman na nireklamo naman silingan nga which is dito magduyog o mag-serve sa Santo Niño kana sila di man na sila kuan kay di man na dapat ang balay himo og simbahanan lain naman tay gibuhat ang Ginoo para sa simbahan jud. Bay. Pero ato lang i-pass forward by like unsa may natabo by like gyud sa man ninyo paghibaw na all about kuara gito kulto ra gyud din na siya. About atong pag-abot na sa nihawa na siya sige na siya gawawa tingnan may asa siya ang nibaw-an na muadto siya sa nagngan og tap-tap basta dapit sa bukirong bahin sa kuan Busay nasa dira wa may kibaw nga kada Domingo moabot ra siya para magmisa-misa pero wa na sa moa sa una naram siya sa balay pero misa balay after ato siya dito nasakpa si magpaila siya nga ex-military mangin-invite ana after na invite naka-invite man na siya kanang ex-military gyud pangutana siya unsa siya nga unsa gitawag nila unsa ka nga platform unsa ka nga nana sila ipangutana unsa ka nga batch magana ni pataka-taka siya niya siya wala mo kita ni gisubay siya hantod nasakpan nagdama siya pistola well mang-invite siya na siya pistola da nasakpan man siya pagsakop niya nakita ilang kampo nadakpan na fake siya niya nakita iyang kampo basta giimbestigar siya ba gisundan siya ba kay naka encuentro man siya tinuod jud nga military jud after ato sa ako sa to nangadji ra ko sa mo ko God kung tinuod man jud kung ikaw man akong gituhuan guide di ko karon which is kapila jud ko mabasa mangadji ko sa Ginoo tinud-an nay ura-ura di jud ura-ura pero kasagaran matuman jud na ura-ura brad pagkatog na ko atong gabi una nagana ko padon na ko tog nagana ko sa cellphone ni text din ako gagaw nga G nadakpa na si kuan pero katog nakita na akong igagaw nga nay sa madre after ato wa na sila simba tanan ang mga kuan wa na nimba katong nakita rato ya pamilya ni hawa na pero gamay na lang adi gamay na agyapon daghan gyapon basta kadto sila niingon ako nga huy nasakpa nadakpa na si kuan mo to ni wa jud ko natog wa koy tugod ng adlaw diretso di mi sa Kapitol nasa dito nadakpa na ni kang ate nga ayaw dira basta ingnon ka nga kauban ka madakpan ka sige mo to gikuha ang ending nadakpan siya Ano? Grabe no makasuway
Suway ka nga na kuan ba like grabe murag 1 in a million gyud siya na chance ba na sa inyong balay nagbuhat og kulto sa katawo na stranger. Ikaw Brad, like sa atong closing kuan lang like unsa may na-learn nimo ato Brad na ingato na natabo silang ilang pamilya, silang panimalay gid. Sa akong mastorya Brad kay dapat mo kuan ka sa dapat mo para nako Brad sa ako aron niya nga mo mag-observe ka sa unsay imong gisudlan nga minana gani kulto ba na or unsa kay ikaw magay alaot na Brad wata kibaw nga imo gi-manipulate ka nindot kay ang ilang mga kuan pagtudlo nimo pero wala ka kibaw ba nga nakakuan na di ka di ay nakasala na ka okay ba na gani. Ikaw ba? Unsay makuha nimo sa kuan? Unsa may kuan nimo siyang experience ba na grabe gid like kasi ako baka naon ako di ko ka mot lang di ko ka imagine. Di kato sakto yang gibuhat nga wala gid siya mo pilapil pero mas maayo nga istoryahan niyang mama kay which is mo may na dalag yun nga dili ta magpataka ingani dapat salig ta sa unsay atong gituoan nga Ginoo then dapat natay knowledge yun nga i-search na siya unsa na siya nga kuan kay karon pwede na ba nato ma-search sa Facebook, Google kung unsa na iyang gigamit nga Ginoo or something nga nga pamaagi so pwede na to ma-search nga na so at least kung natay pagtuo sa Ginoo di gyud ta madala like ni Ryan nga wagi siya madala kay grabe gyud iyang faith sa nga na iyang gipagtuo nga Ginoo. Pero sa makuan lang ba ako lang ikuan ba na grabe ang kuno like ang influence yun og manipulation sa usa ka tawo no mabuhat sa usa ka tawo ba like in a span of few like weeks like yan na ba how much more what if kung wala ang siya masakpi what if kung wala siya maka-encounter og military sa katong sa mention na nang invite siya og what if kanang wala to na hitabo what if wala ni ngato unsa na siya kakadako karon di kita ka kuan ba like makaingon ko ba na grabe ang manipulation gud like grabe jud kay power of God Para sa kuha jud kay kuan jud kanang mas kusgan jud ang tinuod nga pagtuo nako kaysa yang pagtuo. Para sa kuha lang. Og ako lang pod kanang ana ko take ani ba para sa mga tawo ngano man jung matuto man ta nganong madamang kitag mga inani nakoy points din nga gisuwat kay una nganong madamang kita first kay dili ta knowledgeable wala tay education ba kay kung knowledgeable ka about sa religion di man ka makuan di man ka mauto ug usa pod struggle kabantay ka sa mga struggle og needs kabantay ka sa mga mauto kay it's either pobre walay kwarta way kaon man ang luoy kay ba dali man ka makuan na good dali ka mauto kay need man nimo which is unsa may need nimo kwarta lisod man koy kwarta kunay mo hatag nimo hope which is through religion hatagan kag religion murag makaingon jud ka lamon akong hope religion which is moto ang gihatag ni Senior Aguila ug katong so moto ang kuan how people behave obviously part of sa ni kanang kung wa kay knowledge sa imong own religion jud kung wa kay hamuan na may religion pero na dadagya pa na kung mga kauban dito sa balay kay wala sila kana ganing wagi kay kanang kung magbasa kag Bible makaibaw og katanan pero kung taphaw ra yung naibawan hatagan ka kita kanang kibaw ka ning butang example ako as a guitarist or gitarista or vokalista makita kag someone nga mas maayo pa nimo mo look up jud ka kung makita kag someone nga maayo nimo look up kanya hatagan kag information bisag wa ka kibawgod kay wa makibaw pero kita kasi mga kuan naa si mga knowledge ani so ikaw mada jud ka parehas sa ni sa religion kung ikaw for example Kristiyano ka di ka mobasa og Bible pero naa ditoy mga mo deceive og mga scammer nga kibaw og religion basahan ra kag Bible verse pero tun-an ra lang Bible verse ihatag ra nimo madana ra ka ang mo man ka kibaw sad di man sa katigbasa madali madakpan jud ka bitaw sakto bay mao to so sa imong gi-mention bay importante gid ang kuno alang pagkuan sa mga tawo ba like pag kanang kuan gyud like mag-learn juga or kanang aware juga sa imong surrounding unya dapat knowledgeable juga kay kung kasagaran mabiktima ni kana mga walay na mo dyan na sad kay kung wala sa kay knowledge ani kana parang mga bata ba vulnerable pwede ra man butangan bisag unsa so kung mabutangan bisag unsa pero kanang naa na kay religion niya napaka i-praise nga laing tao timan atong gisimba ang Ginoo dili ang tao so kung naagi magpaingon-ingon nga siya moy leader nga siya moy kuan duduhain na kay mortal ra bata narabay giingon sa Bible nga you shall have no other gods before me
So wa kay di ka magbutbot og wala nga Ginoo dira siya ra gyud. Pero kung nagi maginanana wa na si kwati na duda na.